Okay, maayong gabi mga higala, among mga suki o mga pinalangga namong mga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon, Jesus is our hope. Usa kini katulumanon sa inyong mga kahigalaan nga mga Seventh-day Adventist nga puno kinis mga kasayuran, mga pasidaan o mga pagtulunan nga atong gikutlo sa balaang kasulatan nga magapahimo kanatong andam sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Jesucristo. Jesus is our hope. Magampo ta mga higala, amahan na mo na sa kahitasan sa mga langit, nining gabi na o Diyos, nagakalipay kami sa pagpasalamat kanimo sa lain na usab nga kahigayunan nga imong gihatag kanamo, din ang imong mga pulong, mabati na sab namo nga magahatag kanamo mga pagtulunan o mga instruksyon sa angay namong pagabuhaton. Karong gabi na, samtang kami magapamati o magatuon ini, tuguti o Dios nga ang balaan nga Espiritu, imong ihatag sa matag usa kanamo, aron ang pulong sa kamatuoran among masabtan nga magagiya kanamo sa hustong pagpangalagad kanimo. Naghangyo kami nga hinaot pa ikaw panalangin usab ni adtong mga kaanak kanimo sa naong sayuta ngang uban kanila adunay giantos nga mga balatian sa lawas. Ang uban na ay mga maintenance ngang ginainom, ang uban na asa mga tambalanan. Naghangyo kami o Dios nga hinaot pa nga imong duaon sila karong gabi una. Imo silang pagahikapon aron ila untang mabatnan ang himsog mo panglawas, samtang nagapaabot kaming tanan sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Jesucristo. Amo sang giampo ngang uban karong gabi una, adunay mga suliran diya sa puloy-anan, family problem, financial problem ug uban pa mga problema diya sa panimalay. Apan ikaw man ang Dios sa kalinaw, kahusay, hinaot pa nga ikaw magahatag og kahusay sila mga pangunahuna og magatubag sila mga pagpanginahanglan. Naghangyo sab kami kanimo nga panalangin ni kini nga programa nga mahimo unta kining kalamiton sa paghatod og mga kasayuran kanamong tanan aron nga kun mobalik si Ginoos daghan kaming makauban kaniya aron mo angkon ni anang kinabuhi nga walay katapusan. Nagaampo sab kami kanimo alang sa tanan nga mga sponsors, hinaot pa nga imong ibubo kanila ang mga panalangin, material o espirituhanong panalangin. Padayon sa pag-support diya simbolahaton hangtod ang iyong buhat matapos niyo taa. O kami inyong tanan mamahulay sa langit nun nga puloy-anan. Kining tanan among gituhuan, gisalig og laomang madawat sa pangalan ni Ginoos nga among manluwas. Amen. Okay, atong na-welcome no ang tanan nato nga mga kahigalaan kutob sa naabot sa ato nga broadcast karon. So nagsulo tarong gabi na dinhi sa atong programa. Tingali si Brother John dili to makaanhi tungod kay tananghid man to nato kagabi kay base og madilatar siya. Hinuon og maka uli siya sayo taman siya sa siyudad Sugbo. Siguro maka appeal to siya dinhi no, makaabot siya sa programa. Pero og dito siya maka uli og sayo mga higala, hangtod mahuman mag-inusara ta dinhi sa ato nga tulumanon. So kamong tanan di ang mga suki nga mga pinalangga nga tigpaminaw sa radio, maayong gabi ng tanan ya, welcome mga higala. Pwede na ko kapadangat og mga mensahe diri lang diretso sa ako nga number no, kang Brother Libre Clavis nga number sa 0926-8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. Dahil lang idritso kay si Brother John, murag di gito siya makaanhi dinhi sa atong programa karong gabi una. O dihalang sa atong tanan nga mga viewers sa Facebook, mga kaigilaan, ako sa mong gina-welcome no. Salamat kayo sa inyong pagpakiguban atong mga kaigalaan sa kalaing nasod sa kalibutan in general kamong tanan, mga hinigugma namo nga mga viewers.
gina-welcome mo nako karong gabi na sa pagpakiguban sa atong tulumanon sa Jesus is our hope. Kanya nagapanghinaot ko dinhi nga ang mga kasayuran nga atong ikahatag karon, mga tubag sa pangutana nga atong isgutan, makahatag unta kanato, makatabang kanato sa paghatag og katin-aw sa atong pagpanabot mahitungod mga higala sa kamatuoran. So sabihin ako, welcome ang tanan niya, palihog lang alang sa atong mga viewers, atong i-share palihog ang pulong sa Dios ngadto sa atong mga friend aron sila sab ma-bless sa mga na-bless sa mga higala sa ato nga programa, no, o sa mga tubag nga atong ginapadangat dinhi sa atong tulumanon. Okay, sa di pa ko mapadayon sunahan, niya na awit nga akong gidalit mga higala alang sa tanan. Okay, padayon tahigala ngadto sa unahan sa ato nga programa. So, sublion ako no alang sa mga late tuner nga ayaw lang mag-text ngadto kang Brother John. Kay wala sa dinhi kauban nato karong gabi una no. Nananghid to sa tuwa gabi nga murag moadto siya syudad sa Sugbo, basig madilatar siya. Dili lang ditso mga higala og send no sa atong number. Kang Brother Libby Clavis nga number sa 0926-8869-758. Akong sublihan 0926-8869-758.
Anya, pwede mo makalantaw sa atong live broadcast sa Facebook mga higala. I-search na niyo sa inyong Facebook ang DYCM Bugo Adventist. Para sa higala, DYCM Bugo Adventist, makita niyo atong programa. Pwede mo maka-comments mga higala, makasend og mga mensahe, inyong ipadangat din sa atong programa, or naaba mo yung mga pangutana, naaba yung mga tampo, mga tubag sa pangutana nga ato nga entertainon karon, o makapadangat sa mga higalag mga importante nga mag-greetings nga to sa inyong mga friend, no? Kanya sublion ako, palihog lang atong i-share nga to sa mga friend ang ato nga program. Okay. Dito magdugay higala kay aron makasugod pa og entertain or pagtubag sa pangutana. So dami sa studio karon ya naabot akong partner said si Brother Kern Hapitan o ba nato karon gabiho na. Okay, ato ning lantawon makadiyot ang mga kahigalaan nato nga nagpadala og mga mensahe niya si Alma Mahait. Happy evening to everyone. God bless you. Always labi na sa Naminaw. So, God bless also Sister Alma Mahait. Niya po si Brother Ronelo Itang. Maayong gabi, Kuya Livy. Og sa tanan nga mga Naminaw karon. God bless. So, God bless also Brother Ronelo diya sa Saudi Arabia. Uban siyang family sab diri sa Bugo City. Anya, di pagyoy, minsay si Sister Alma Mahait. Hello, nila Ninoy Marling og ng Bibi Roble. Okay. Niasad si Brother Ronilo. Maayong gabi, Brother Kern. God bless. Niapod si Dr. Jiri Arrogante. Good evening to all listeners. God bless you all. Okay, may gabi di adok. Uban sa imong family, no? Diya sa Cebu City. Niyasad si Brother Joseph Kimno. Mayong gabi usab diha kaninyo, sir. Brother Kern og sa tanan nga naminaw og sa gabyo karon sa live. Salamat sa pagbasa, sir. God bless sa tanan. Ato nililion ang pikas nga screen. Aton tanawon dinhi ang mga kahigalaan nato nga nag-send, nag-heart o niya nag-like sa ato nga programa. Niya si Jennifer Golfan Peritos. So, may gabi, Sister Jennifer. O ba na ni Consial Elvis Peritos di yung family. O niya po si Selja Deito. Niya po si Sir Jerome Patagnan. May gabi, sir. Si JP Advent. Good evening. Salamat sa imong pagpakiguban sa ato nga tulumanon. Niya po si Ginaline Lumuntad. Nakiguban sa nato si Brother Elmodam Flores, si Juvenal Esterira, niya po si Brother Gerardo Lobitania sa Australia. So may gabi niya Brother Loloy o ba ni Mambanji, inyong family diya, nila ni Pastor Wendy, maayong gabi. Ngadto nila ni Sister Elsie Long, yung family. Tanan ka din diya nga naminaw, nagmonitor karon, maayong gabi sa panang taga-Australia. Kanya ni asad si Shudian Hista Abalye, Sister Alma Mahait, si Jezreel Arisgado, nakiguban sa nato, si Dr. Jire Arrogante, ni asad si Meladeth Bansela Fuentes, si Jojo Cordova, Julian Piasidad Mata, ni asad si Abner Dualio, si J. Viase, si Zara Katampatan, Ronilo Itang, Vinisa Belches de los Santos, niasad si Sister Noraline Milo Amisola diha sa Victoria, San Remigio. So mayong gabi inyong tanan diha sa Victoria. Balikan tani og li ang pikas nga screen niya niay mensahe si Sister Noraline Milo Amizola. Mayong gabi ninyo diha tanan, Brother Libby o Brother John. So wala si Brother John diri, Sister Noraline.
pangumusta lang nako ang tanan nga makaigsuunan sa Kinawahan Church. God bless. Okay no, maayong gabi inyong tanan diya sa Kinawahan nga naminaw karon. Daghan mang nagtan-aw lang, ang uban naminaw through radio pero wala sila makatext, ang uban way cellphone, ang uban way load. O niya gatan-aw o gapaminaw lang sila sa programa dinhi nato pinaagi sa ilang mga radio, ilang mga FM, uban pa diha ang kahimanan nilang gigamit. So thank you kaayo. Kaniya ato ning lilion makadiot ning pikas nga screen alang sa mga bag-o nga nakig-uban nato dinhi. Okay. Niya si Ajimer Arias nakig-uban nato. Kaniya muna ato nakita na punos niya po si Jiv Iyase. Okay, di ta magdugay mga higala mo adto ta sa ato nga pagtubag sa pangutana. Kaniya ato laning isalot niya ang pagbasa sa mga mensahe yung ipadangat. Padangat gyapon mo og mga mensahe, mga comments, mga higala, mga dugang bang tubag sa pangutana nga atong entertainon karon. Ikalipay na muna ang pag-receive ni amo ng basahon kay nindot man nga makatampo sa mga higala. Makatabang mo sa pagpasabot sa ato makahigalaan nga nagpadangat sa ilang pangutana dinhi sa ato nga tulumanon. So ato ning basahon ang pangutana nga atong entertainon. Gayon dinhi unya na amay mabasa sa unang Timoteo 5:23 nga pwedeng mag-inom og diotay bahin sa tabako pod og sigarilyo. Wala man tay mabasa nga gidili og naa may giingon sa kasulatan nga di ninyo dugangan ang sugo. Di ba pagdugang mana? Okay, salamat. Mao ni pangutana nga atong entertainon karon mga higala. So kamo dihang naminaw, makahimo mo sa pagtampo higala, text mo sa akong number or pwede mo message mo ni sa atong live mga higala. Doon yung mga comments gikan niya mo ng pabuton. Ani akong basa no go rin ingon din unya na amay mabasa sa unang Timoteo 5:23 nga pwedeng mag-inom og diotay bahin sa tabako o sigarilyo. Wala may mabasa nga gidili og naa may giingon sa kasulatan nga dili ninyo dugangan ang sugo. Di ba pagdugang mana? Okay, thank you kayo no. So unang mutubag nga na ninyo si Brother Kern dayon mga higala akong tapuson. So Brother Kern, sa may imong sulti niini nga nangutana nga ang pag-inom daw para niya na may gisultis Biblia nga pag-inom mo pero diotay lang niya bahin po sa tabako og sigarilyo. Wa po kuno'y mabasa des Biblia nga gidili ang pagtabako og sigarilyo. Kanya ato nang idili nagpasabot kuno na nga gidugangan atong Biblia. Ingon ra bang Ginoo nga igdugange? Okay, Brother Kern, unsa may imoy kasulti ani nga pangutana? Daghang salamat Brother Libby og sa dili pa ta mo adto sa unahan. Maayong pagpaminaw dahil sa atong suking pigpaminaw nga madasigon kayo nga nagapuyo sa gairan kabulubian nga silang Sister Gloria o kauban po sa iyang pinilanggang bana nga si Brother Ninivi Masong. Ug salamat po dahil sa tamis nga pahiyom sa asawa sa ilang anak nga si Sister Josephine. Mayong gabi dinha niyong tanan hinaot nga ang Dios magapanalangin sa inyong tibuok nga panimalay. Ug salamat po usab sa pamilya po ni Lola Fabia Andrino kauban siyang anak nga si Maria Cecilia Andrino Dilaw nga hinaot nga ang Dios magapanalangin usab diha kaninyo. Ug adto na ta sa pagtubag sa maong pangutana. Mga kaigsuonan ug makahigalaan, kung maghisgot ta og tulong sa Dios, gikinahanglan gyud natong tun-an pagmaayo. Kay sumala pa sa giingon ni Ginoong Hesus nga makita sa Mateo 22:29, pagkasayop ninyo o nangasayop ang katawhan tungod wala nakasabot sa balaang kasulatan. Daghang makatawhan karon nagbasa og bersikulo apan wala sila nakasabot sa ilang gibasa kay ila kining gibutangan og ilang kaugalingon nga pagsabot. Apan ang gikinahanglan
sa mga katawhan karon mga kaigsuonan ang langit nung kaalam nga gikan gyud sa Dios. Busa before ta mobasa sa balaang kasulatan, ato yung hangyoon nga ang Dios mag-uban sa atong pagtuon para dili ta masaag. Kay kung magtudlo na ta nga ang makahubog nga ilimnon gitugot sa Dios sa pagpainom sa iyang katawhan, mahimutang bakakon at tubangan sa Dios. Sa iyang giingon nga ang Seventh-day Adventist or kami diri nga naa sa programa nagpuno sa gisulti sa balaang kasulatan kay naa may nasuwat nga gipainom sa Dios og bino ang katawhan niya. Pero kung atong tun-an pag maayo makaigsuonan, adunay duha ka bino sa balaang kasulatan, ang makahubog nga bino ug ang bino nga dili makahubog. Unsa man ang gipainom sa Ginoo, mao nay atong tukion karon, ang katubang bino nga makahubog o ang dili makahubog. Kung aduna tay saktong pagkaila-ila sa atong Dios, ang Dios dili gyud na motudlo sa pagpainom og makahubog. Kay kung magbutang-butang ta nga kami diri nagpuno-puno apan mga kaigsunan, aduna po'y mabasa sa balang kasulatan gyud nga ang bino dili ipainom, apan kini nga bino mao ang bino nga makahubog. Giingon dire kung atong sugdan sa Proverbs 20 verse 1, ang giingon, ang bino mao usa ka tigtamay, ang maisog nga ilimnon mao ang sabaan, ug bisan kinsa nga masayop tungod niini dili manggialamon. Ang balaang kasulatan ang nagsulti ana makaigsunan nga ang bino usa ka tigtamay ug ang maisog nga ilimnon mao ang sabaan. Kung masayop ta tungod ni ana dili ta manggialamon. Nga atong pun-an diri sa Proverbs 23 verse 29 padong sa 31 nag-ingon, kinsa man ang may kasakit, kinsa man ang may kasubo, kinsa man ang may panagkabingkil, kinsa man ang may pagbagulbol, kinsa man ang may mga samad sa walay gipasikaran, kinsa man ang may kapulas mga mata, mao kadtong nagpabilin sa pag-inom-inom og bino, kadtong magapanggula aron sa pagpangita sa sinakot nga bino. Dili ka magtan-aw sa bino kung kini magapula, dili man gani ipatan-aw sa Ginoo, ipainom na hinuon. Ang dili niya ipainom ang bino nga makahubog. Mao na nga ato jung tun-an susihon gyud og maayo ang atong pagtuon, husto na ba ang atong gibuhat niining kalibutan nga puno nas kadautan, uyon pa bas kawabuton sa Ginoo. Kaysa Mateo 7:21, dili ba ang tanang nagaingon kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagatuman sa kawabuton sa Dios. Busa ang pag-inom ba og bino nga makahubog, kawabuton ba sa Dios? Dili gyud na mahitabo. Kaysa unang Korinto 3:16, kung ang atong basahon nag-ingon, wala ba kamo masayod nga kamo templo sa Dios, o nga ang Espiritu sa Dios nagapuyo diha sulod ninyo? Kung adunay mulaglag sa templo sa Dios, siya pagalaglagon sa Dios, kay ang templo sa Dios balaan, og kanang temploha mao kamo. Mao ato yung timan-an, kining atong lawas, atong kinabuhi karon, templo ni sa Dios. Dili ni ato, dili tani gamiton sa pagguba mismo, kay ang maglaglag sa templo sa Dios pagalaglagon usab sa Dios. Kung mag-inom ta og bino, makapamaayo ba na sa atong lawas? Makapamaayo ba? Kung atong basihan ang World Health Organization mga kaigsuonan, kung unsa ang ilang pagtuon karon, unsa ilang gisulti about sa pag-inom og makahubog nga ilimnon, nag-ingon, alcohol has considerable toxic effects on the digestive and cardiovascular systems. Alcohol beverages are classified as carcinogenic by the International Agency for Research on Cancer and increase the risk of several cancer types. Kining makahubog nga ilimnon naa ni chemical nga kanang kimikala maunay hinungdan nganong karon grabe kay ang pagsaka sa sakit nga mga kanser mga kaigsuonan. Busa dili gyud na kahubuton sa Dios nga mag-inom-inom tana unya naaman tay kining tao baya murason gyud
pwede ra ko nang moinom og makahubog basta gamay lang. Pero ang giingon sa global study, no amount of alcohol is good for your health. No amount gani wala gyoy, wala. Di jud na kinahanglan, dili na makapamaayo sa atong lawas ng alcohol. Mao na ang pagtuon sa tibuok kalibutan. Unya kita nga wa nagtuon, supakan kaayo bisag gitun-an nas mga mas kamaupas ato tungod sa ilang teknolohiya nga nindot na kaayos tanan, kita magpadayon gihapon og insist nga okay gyud na ato pang iapil nga pwede rang manigarilyo, wa bitay nakasuwat nga pagpanigarilyo. Pero kung ato lang yung lantawon, atong pamalandungon, ang makadaot sa panglawas, dili gyud na itudlo sa Dios. Walay Dios nga magtudlo, magtugot sa iyang makatawhan aron mga daot. Giingon bitaw kung atong basahon, ato namang nasayran nga kining atong lawas templo sa Dios. Diri sa Leviticus chapter 26 na giingon ang Ginoo diri. Nagtugot ba ang Ginoo? Ang Ginoo di gyud na ganahan nga magsakit-sakit ang iyang katawhan. Diri sa Leviticus chapter 26 verse 15 to 16 nag-ingon, "Ug kung isalikway ninyo ang akong kabalauran ug ang inyong kalag magatamay sa akong mga tulumanon, sa pagkaagi nga dili pagabuhaton ninyo ang akong tanang mga sugo, kun dili magalapas kamo sa akong tugon, kamo usab magabuhat, ako usab magabuhat kaninyo ini. Ako magapadala kaninyo og kalisang, tisis og hilanat nga magaut-ut sa mga mata og pagasakiton ang kalag, og magapugas kamo nga kawang lamang sa inyong binhi." Ang buot punto lang niining bersikulo ha makaigsoon nga ang Dios dili na ganahan nga ang atong panglawas mahimong bati, di na siya ganahan nga magsakita. Mao gyud nang giingon niya nga kung atong isalikway ang iyang kabalauran, padad-an po tanyag sakit. Kay tungod kung unsa ang atong gipugas sa atong kaugalingon, maupod na ang atong anihon. Walay tawo nga magsigi og inom sa makahubog nga bino nga sa katapusan magmalipayon. Kay gub-on ra na ang atong maayong panglawas ana. Kunya ang Dios dili magmalipayon. Ato ba yung dungagan? Diri sa unang Korinto 6:9, ang giingon ni San Pablo niining bahina mahitungod sa mga dili makaadto sa langit. Atong basahon kung unsa ang mga kinaiya ginabuhat sa mga tao nga dili makaadto sa langit. Kanang mga hinungdan ba nganong dili sila makasaka sa langit. Nag-ingon sa 9 sa kapitulo 6 bersikulo 9 sa unang Korinto, "Nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Ayaw kamo pagpalimbong. Walay mga makhilawason o mga tigsimba o mga Dios-Dios o mga mananapaw o mga bayot o mga kawatan o mga dalo o mga palahubog o mga tigpasipala o mga tulisan nga makapanunod sa gingharian sa Dios." Kung atong susihon, ang mga palahubog dili makaadto makapanunod sa gingharian sa Dios. Kaya unsa man giinom anang mga palahubog, kanang ilimnon nga makahubog. Busa ang Dios wala gyud, wala nagtugot anang butanga para buhaton na sa iyang makatawhan. Apan ang Dios naghatag kagawasan sa ato kung kinsa ang atong pilion karong kagabhion. Katubang nagtudlo sa paguba sa templo sa Dios, o katubang nagtudlo nga atimanon ang templo sa Dios, nga ang templo sa Dios mao kita. Hinaot karong kagabion ato nang lisuon ang atong huna-huna nga kutob sa atong mahimo, atong ampingan ang atong hinuluman nga kinabuhi pinaagi sa pagsunod sa kaubuton sa Dios nga nagasulat sa balaang kasulatan. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Ako nang ihatag ang dugang pagpasabot kang Brother Levi. Okay, daghang salamat Brother Kern. Ni ay atong nakita dinhi karon nga niya sa screen niya si Sister El Silong. Good evening sa tanan. Niya po si Norman Velasquez Villarente. Good evening sa tanang sa DYCM. God bless. So God bless also. Niya ato pa din tanaw ning uban nga atong nakita sa screen ni si Brother Johnny Mainit.
Anya niya pod si Pedro Golina Rosales. Anya nakiguban sad nato karong gabi na si Borel Langido. Jimer Reyes at mauni ato mga nakita niya Sara Katampatan. Ato ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ato ning tagaan og pagtagad ang pangutana mga kahigalaan naghisgot mahitungod sa ilimnon nga makahubog og mahitungod sa tabako kon sa sigarilyo. Ang iyang gingon dinhi nga naamang kuno'y mabasa sa unang Timoteo 5:23 nga pwedeng mag-inom og jutay bahin sa tabako og sa sigarilyo. Wala may mabasa nga gidili og naay may giingon sa kasulatan di ninyo dugangan ang sugo og di pod sugo og di pod na pagdugangan. Okay, salamat no. Mao ni pangutana mahigala nga ato nga entertainon karon nga gabi og naamoy mga dugang diyan tubag mahimo nga inyong ipadangat tinhigala sa atong programa. Niya po des Brother Elmer Baclayon Lacerna yang minsay mayong gabi. Mayong gabi nimo Brother Elmer. Okay, adto ta mga higala sa pag hatag og dugang tubag nini nga pangutana. Ani pa sa una sa ilimnon mga higala, ilimnong makahubog. So, ang bersikulo nga yang gihatag sa unang Timoteo 5 versikulo 23. Mao ni nga mabasa ayaw na pag-inom og lunlon tubig lamang, kundili pag-inom og jutayng bino alang sa imong kuto-kuto og sa imong masubsob nga pagmasakit. Okay. Ang tambag nini nga ayaw na pag-inom og jutayng bino. Ayaw na pag-inom og lunlon tubig lamang. Pag-inom og jutayng bino alang sa masubsob nga pagmasakit sa imong kuto-kuto. Ani nga punto higala imong masabtan nga si Timoteo, mga may gisulatan ni San Pablo ani, imong makita nga si Timoteo dunay problema sa iyang tiyan. Sigig subsob. Sigig subsob ang iyang sakit diya siyang tiyan. Ari aning Biblia nga ang pulong sa Dios tungod kay kanunay kalang magsakit gawas sa tubig inom usab og jutayng bino alang sa imong tiyan. So imo hulagway nga tambal pagkataon sa nga bahin. Okay. Nini nga punto si Timoteo nagsakit siya higala. Unsay sakit ni Timoteo? Nagsig-sakit ang iyang surok-surok, iyang kuto-kuto ba? Nagsig-suol ang kuto-kuto ni Timoteo. So, tungod kay nagsimag-suol ang kuto-kuto, gigamitan og tambal ni Timoteo. Ang tambal ay gamit, tubig lang. Sig inom og tubig mahigala. Sigig suol ang iya sang kuto-kuto. Sa katong sula, di ba kato ulcer o kung sa itong problema sa iyang kuto-kuto. Gitambagan ni Pablo na, adtuan ni Pablo, gingnan niya nga, ayaw pag-inom og lunlon tubig lamang, Timoteo. Pag-inom og jutayng bino, alang sa masubsob nga pagmasakit sa imong kuto-kuto. So, unsa man ka na nga bino, mga higalang gipasabot? Panduway ka na, beer ka na, kung paimo ni magjutay kahag panduway, aniho ba, nagsigsakit ang kuto-kuto, di ka mo samot, kut-kuton og samot ang kuto-kuto. Unsa man di ay na ang gipasabot, ana, bino man ang gisgutan higala, dunay duha ka klaseng bino
nga gisulti sa Biblia. Kanang bino nga gitawag fermented wine makahubog na nga ilimnon, alcoholic drinks na mga higala. Kanang makahubog nga ilimnon. Munang usa ka bino nga gitawag og fermented wine. Ang isa kanang gitawag unfermented wine, sa ato pa zero alcohol na wine na siya, bino gyapon o gikan na sa labas nga duga sa paras. Kanang grape juice ba na may baligyaan na sama ng welts, zero alcohol nga muna gigamit kalabanan sa panahon sa pagsaulog sa Last Supper. Grape juice mga higala, bino na nga dili makahubog, zero alcohol na. So kung sa man kaning nga klasihas alcohol kaning ilimnon nga bino kaning sa unang Timoteo 5:23, kining unang Timoteo 5:23, wani maghisgot higala og bino nga makahubog, kay makasamot man na sa suol o kasakit sa kuto-kuto. Mao pa'y nagsigkot-kot ang iyang kuto-kuto ni Timoteo, siging suol, siging sakit. Siguro lagi basi og ulcer to Timoteo, musamo to og paimnon og makahubog nga ilimnon. So kining gisgutan din naghisgot kini mga higala may tungod sa gitawag og unfermented fresh grape juice. Sa ato pa presko ba nga duga sa paras, o presko nga duga sa paras. Nganong dahil ni ang duga sa paras mahigala, unsa man dahil ni siya. Doon na ato ning gitanaw sa mga scholar nga nag-research na ini. Pahayag din nga ang kini diayng fresh grape juice nahimo kining common nga tambal sa karaan nga kapanahunan. Ang sa ingon ni nga sa the ancient world mga higala nga ilan ning himuong syrup unsaon nila, ilang butangan og duha ngadto tulo ka part sa tubig ang usa ka kutsara nga grape juice. Kanang kan duga gyud sa grapes usa ka kutsara, ang uban sa gulag duha ka kutsara nga tubig or tulo ka kutsara nga tubig. Ilan ang itambal sa unang panahon nga matod pa ni Aphanius mahigala nga grammarian sa karaang panahon yadtong 280 AD. Nag-ingon siya nga niadtong unang panahon gigamit ka na ingon nga tambal mga kaigalaan ang mahitungod ni anang bino nga dili makahubog or fresh grape juice nga gitawag unfermented grape juice for all stomach disorder. Mao ni ilang gigamit sa karang panahon. Tanan nga stomach disorder matod pa ni Aphanius gigamit nga tambal sa unang panahon for all stomach disorder. So kay karaan naman ning panahon pod pagsulat ni Pablo ngadto kang Timoteo nga ayaw pag-inom og lunlon tubig lamang, pag-inom og jutay bino alang sa masubsob nga pagmasakit sa imong kuto-kuto. So gihimo ni as a medicine mga higala aron mawa ang kasubsob sa kasakit sa kuto-kuto ni Timoteo, gitambagan kana ni San Pablo. So wa na nagmensyon nga gitugot na ang pag-inom sa ilimnon nga makahubog, no? Muna aton sabton kung unsay giingon sa balaan nga kasulatan. Mabutay hinungdan nga karong panahon na mga kahigalaan nato nga naamay giingon nga inom tag diutay. Inom tag diutay. O niya madugay diutay inom hangtod madaghan hangtod mga hubog. Dihalay na obserbaran ako sa una, usa ka mga barkada niya nang usa day pud dili na ko i-mention usang punduka unsang relihiyon na.
Sila mga young people, nag-inom sila, palit si og beer ang isa. Inom lang tagjutay bay. Karon pagkahuro pag-inom atong dako kayo nga beer, yung isa nga, ako na say mo palit. Hangtod silang tanan nakapalit kay boss-boss, ang resulta nangahubog silang tanan mga higala. Tungod lagi, aning bersikulo nga wa kayo masabta og ayo. Pag-ingon nga ayo pag-inom og lunlon tubig, lamang pag-inom og jutay bino, gisabot og ditso nga makahubog ilimnon. Dahil may Kristiyano sana, pero ang Seventh-day Adventist higala nagtudlo sa paglikay gayod ni anang ilimnong makahubog. Nagtudlo sa paglikay. Kay naa sa tayo mabasa sa Biblia, sa mabasa na to sa Maghuhukom Kapitulo 3 versikulo 4. Maghuhukom Kapitulo 13 versikulo 4. Kung sa may ito mabasa diri, ari ko magbasa higala sa The Living Bible. Ako masan 4 ha. Don't drink any wine or beer, and don't eat any food nga gidilis Ginoo. Ngani ari ko magbasa sa maing balita sa Binisaya, ayaw gayod pag-inom og bisan unsang ilimnong makahubog o pagkaon sa bisan unsang kalanon nga ginadili. Naay instruction ang Ginoo. So ang Seventh-day Adventist dili wa magtudlo nga mag-inom kamo og ilimnong makahubog. Totally gilikayan o gitudlo ang pag-inom sa makahubog ilimnon nga dili pwede. Dili pwede, no? So nga naman tungod kay ang pag-inom sa ilimnong makahubog mga higala, number 1, makadaot ka na sa atong maayong panglawas. Tinuod ba dili? Tinuod. Ang tao nga nagsig-inom sa makahubog ilimnon, kadagayan mag-antos na sa problema sa atay. Matod pa sa atong mabasa dinhi, nagpahayag dinhi ato ni tanawon mga higala, na dito sa Rutgers University, gitun-an ang mahitungod sa alkohol, kanang ilimnon nga dunay alkohol. Ilang nakaplagan mga higala nga matod pa dinhi, alcoholic drinks damages our liver, heart, and brain. Makadamage daw sa atong liver, atong atay, kasing-kasing og sa atong utok. O nag-iusunahan, matod pa ni Charles Lieber, Professor of Medicine, sa eksperimento niya to 1959 to 1968, matod pa rin sa atong mabasa nga yung resulta higala nga gitawag og hepatitis, enlargement of the liver. Maunay kalabanan sangkuan sa tao nga mag-inom sa makahubog nga ilimnon, muhubag ang atay mga higala. Daghan na kayo ng hitabo ana kay di padili sa ilimnong makahubog. Ang resulta diha na nagbasol sa dihang giingnan nas doktor nga pakan-an na lang ninyo kutob sa iyang magustuhan kay pipila inihap na ang mga adlaw siyang kinabuhi. Tungod lagi kay may paglawas, bisag gidid-an sa mga anak, inom malang gihapog sige sa makahubog ilimnon. Resulta nagbasol na. Dihi akong nahibag sa una nga hindako ang iyang tiyan, gibalibara na, giuli na silang balay, gibalibara na sa doktor, kanya ginsaksyon ng mga anak nga pakanaan lang na ninyo kay wala mo ito'y paglaom. Paglaom siya, naghuwat lang na sa iyang kamatayon. So ako among giduawan dito o niya akong gi-interview unsa may lifestyle ni mo brad sa una. Kusog kang mainom sa makahubog ilimnon siya o lagi sa una brad. Mainom ko permi sa makahubog ilimnon sa gani ko'y kaon mo inom gani ko. Ingko niya wa ka nagmahay karon siya abi niyo brad. Og nahibaw-an pas una nga muni ako sangkuan karon ngano gon di nako biyaan nagmahay ko. Sangko sa langit ang akong pagmahay. Pero kutom lang diha, tungod kay inihap na lang
ang maadlas yung kinabuhi niadtong pagbisita namo. Wa magdugay namatay gid siya mahigala. Mao ni usos mahinungdan nga dunay mga dili maayong epekto gikan sa pag-inom sa makahubog nga ilimnon. Kanya gayon pa gid si Dr. Ernest Noble, professor sa Suhata Tiwari sa Harvard College of the College of Medicine. Ang gingon niya din matod pa sa atong gi-quote ni Emerson Latingo sa din nga alcohol causes damage and kills brain cells. Oy makadamage o makapatay sa mga cells sa atong utok. Mahinungdan matiguang gani ang taong palainom ango-ango gina kalabanan ang resulta. Onya sa The Winner March magazine atong 1977 sa page 13 ni ay mga resulta mga higala mga effect sa pag-inom sa ilimnon. Ingon ni alcohol kills brain cells. Alcohol is an irritant to the tooth and food pipe. Alcohol, in a sticky words, alcohol causes diabetes. Alcohol causes anemia. Alcohol causes loss of memory, judgment, and learning. Alcohol causes inflammation of the heart and muscles. Alcohol causes duodenal ulcers. Alcohol destroy liver cells, and alcohol inflames the urinary bladder. So makadaot yun higala. So dili ka masayop kung mobiya ka sa pag-inom sa makahubog ilimnon. Nga naman kaya gipahayag sa mga eksperto, mga medical science nga dili makaayo sa atong panglawas mga higala. Makadaot hinoon. Gawas nga makadaot sa atong maayong panglawas, makadaot sa atong maayong pangunahuna. O sa may resulta, nakakita na bumog taong hubog, maayo ba iyang panimuot? Wagi tarong mahigala. Sumala sa American Provision Yearbook, aniadtong 1912 sa page 76-77, gipahayag din ang kinaayas tao sa dihang mahubog ang tao. Number 1, family disturber, disturbos pamilya. Kay ang banay makainom, magyaw-yaw, labi nagbanag asawa magpares, magyaw-yaw silang duha, gubot kayong pamilya, pamukon usay ang mga banga, ang mga plato ipanlabay sa bintana. O na ikaduha, peace disturber, tiguba sa kalinaw, malinawng katiguman, sama ng may mga social gathering, mahitabo usay ang gubot tungod kay naay naginom-inom. O niya ikatulo, quarreling, kalabanan dyan sa nag-away higala, tungod kay wa na'y balanse hunahuna, mag-away, magkagubot, hinungdan ka na gikas pag-inom sa ilimnon. Ikaapat, makakuha sa maayong pamatasan, mahug og wa na'y batasan ang tao kung makainom. Di na mangihi na mga daghang tao, pakita-kita na ana, wara-wara na, wa na giuyaw. O niya, o sahay, sukahan na lang sinina, wa na gi panimuot ba? O niya, ikalima, individual accidents, daghang na aksidente higala, sa iya lang kagwalihong lihok. Kay buatang na masrak, babagan ng trucks kalsada, usay ang driver may hubog, nagwara-wara, nakaigo og mga tao na sa kalsada. Muna nga, individual accidents. O na ika-unom, promoting crime, makapromote kini, makapadasig sa tao sa paghimog daotan. Kursunada naman ang tao. Doon na bitaw istorya nga usa kuno ka kanabang ilaga nanangko dito sa sugong sig-inom oy nahubog man kaduwa ning ambak ilaga siya nagsinggit iring bagat kay kaunon tika nakalimot siya nga si kanunon sa iring siya na noy mukaw sa iring na makapaisog sa tao ba labong kay istoryahan ning hubog pero di na mahimos lawas mga higala. Mao na nga dili makahatag og maayong pamatasan, makausab noon subot o pasabot ang ilimnong makahubog gigamit kini siyawa nga instrumento aron pagdaot sa hunahuna sa tao aron makasa ang tao kay malipay mangyawa ug makasa ang tao bu sa una niyang daoton
ang atong una-una. Sama rin sa mga drugs good. Ang Seventh-day Adventist totally nag-warning, naghatag pa sila ng kooperar sa programa sa gobyerno ang paghatag pagpasidaan sa paglikay ni anang paggamit sa mga ginadili ng mga drogas nga makadaot sa maayong pangunahuna o sa panglawas ngadto sa atong isikatawo mga higala. Sa masilim na makabog makadaot na o niya gani gipamatuo din hinga sa atong mabasa sa nakasulat sa gibasan po niya sa maghukom 3-4 ayaw gayud pag-inom ug bisan unsang makahubog ilimnon. Ato nabiyaan na lang igo na si una nga pagpasabot kana ninyo bahitugod sa ilimnon. Arita sa sigarilyo. Tinuod walay mabasa sa Biblia nga litra por litra pulong tabako og sigarilyo. Kaya niadto po ng 16th century na imbintos tao, nakaplagan sa tao. Si Master Andres Helwig o sa mga tao nga kanabang nakadiskubre may tungod sa pagpanabako. Ang sa unang panahon, inosente pa ang tao, ilang pagtuo nga pagpanabako, kanang painit-init sa simod, dabi na panos din tugnaw, panabako, makapawa sa lamok, nagagay mga positibo lang una-una. Pero sa loyo ni ana, sa dihang ginatun-an kinis ma-eksperto mahigala, dako di ay og ikadaot sa atong lawas. Doon ako'y nabasahan nga usa ka magasin, nagtug-an nga adunay 1,200 ka mga deadly chemical nga naa sa tabako kon sigarilyo. Kanang word deadly chemicals, 1,200 nagkuyog mga barkada, makamatay nga chemical higala naa sa tabako kon sigarilyo. Delikado na. O niya, dunay daghang mga ebidensya nga ato nga gikuptan din ni mahigala nga ang pagpanabako sa mara nga gi-installment basis nato atong kamatayon. Makakanser sa baga, wala naman tayo panahon, no? Makakanser na sa baga, makakanser sa atong tutunlan, makakanser sa atong mga lagos, or sa uban ba, kita ba mo sa mga kaha sa sigarilyo karon? Na nagkalain hulagway nga mga warning, pero tingala ko nga mga tao, mogamit magyapo sigarilyo. Bisag na ay gibutang diya nga tao, gibuslutan ng liog, tungod sa kanser. Kaya sa una god, naman tayo pasidaan nga, gingon to nga smoking is dangerous to our health. Pero kain tao, wa man gihapon itong epekto, basi o ma-illiterate ng mga tawana. Ang ideya sa atong Department of Health, butangan na yung picture kay mga tao, bisag di kamo mabasa sa litra, mga picture reading man ang mga tao, bisag way grado. Pero sa gihapon karon gipamahalan pas gobyerno ang presyo sa sigarilyo o tabako, pero ang tao tabako gyapon nga naman kay na-addict na higala, makamatay na sama lang ang installment basis sa itong kamatayon. Wa naman tayo mga higala sa di pa hingpit tapuson ang atong tulumanon adto ta mga higala sa atong timsong ang balaan na kasulatan. Okay, maganda ta. Amahan namo nas kitasan sa mga langit. Salamat o Diyos sa iyong pagpakiguban ka namo. Salamat sa iyong mga pulong paguti nga magpabiling katong buhay sa panunglaman. Magagiya ka naman tanan sa pagkinabuhing matinud-anon samtang nagpaabot sa pagbalik ni Ginusos. Kining tanan magitugyan, gisalig nga madawat sa ngalan ni Ginusos ng malawas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa Jesus is our hope.